sama sa tanom nga miturok diha sa kahilom ug sa dagan sa panahon, sa paagi nga dili masabtan ang binhi milipa. Apan dili dayon kita makaalinggat sa kalainan sa inadlaw-adlaw nga pagtubo niini, hangtod nga moabot ang hustong panahon sa iyang pagkahamtong. Niining ikanapulong usa nga Domingo sulod sa tuig, kita gipahinumduman nga bisan tuod sa atong tawhanong mga mata, dili nato makita ug mabantayan ang mga lihok sa Dios dinhi sa kalibutan. Nasayod kita pinaagi sa pagtuo nga siya aktibo ug sa kanunay anaa nakikuban kanato. Palihog manindog ang tanan ug atong awiton ang pasiunang awit. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Mga minahal ko mga igsoon diha ni Kristo, welcome sa atong ika-napulog usa nga Domingo sulod sa ordinaryo nga tuig. Today also the church recognizes the celebration of the Father's Day. So atong iampo, panalanginan, pasalamatan ang tanan nga amahan nga misimba karon sa ilang makanunayon nga paningkamot alang sa paginabuhi para sa pamilya. Salamat sa Ginoo sa mga amahan
nga nakahimo kanato nga nabuo ang pamilya, naghiusa gumikan sa panagtambayayong sa ginikanan. Ang igsuon ining maong celebration atong angkonon ang atong mga kasaypanan, mangayo kitag pasaylo sa Dios, labing makagagahom mapasayloon sa atong mga sala nga nahimo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako ug dako uyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay nga ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Maluoy ka, maluoy ka, maluoy ka, himaya sa Dios dito sa langit. Iyang mga tao dinhi sa yuta, noong Diyos Amahan, makagagaw sa tanan. Kami kanimo nagapasalamat, imo nagadain, kami kanimo tugod sa imong himahayag. Ayasan mo sa kahitahasan. Kristo, bugtong anak,
propeta. O Dios nga makagagahom, among kalauman ug kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat, o tinguha. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Ang gingharian sa Dios sama sa dakong tanong kansang landong nga matahom. Ang tanang matang sa mananap mupuyo ug musilong. Ang unang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo magpuhag sa lingsing sa kinatumyang bahin sa Sidro, o gitanom ko kini sa kinahabugan bukid sa Israel. Mananga kini og mamunga, og mahimo kining matahom nga sidro. Magpuyo sa ilalom niini ang tanang matang sa mananap, og sa landong sa mga sanga niini magsalag ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod unya nga ako ang Ginoo. Maoy muputol sa habog nga kahoy, ug mupataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mupalaya sa lunhaw kahoy, ug mupalambo sa laya nga kahoy. Ako ang Ginoo, nagsulti niini, ug tumanon ko gayod kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagpasalamat sa Ginoo. Ang pag-awit o pagpasalamat sa imong ngalan o labing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaloy sa
ang matarong nga tawo mulamboy ngog palmira ingog sidro sa Libanon mutubo siya sila nga gitanom diya sa balay sa bisan diha sa katigulangon makusgano ug maligon sila nagapadayagon sa katarong ang Ginoo Ang mga sumusunod ni Kristo nagkinabuhi pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa unsay makita sa tawo. Ang ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Busa, kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
maana kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw. Si Jesus maingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya mahisabti. Ang yuta mao'y nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas, og ini kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa man butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamiton nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mostasa nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kon itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kining dagko og ang mga langgam manugdon o magsalig sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang uban nga sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan ko ng iyang mga tinunan lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Mga hinigugmang igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Atong i-greet ang mga amahan nga niya dinhi karon sa pagsimba. Happy Father's Day. Lakpakan nato ang mga amahan. Happy Father's Day. Apil na mga wala na dinhi sa tuwa na sa laing kalibutan. Atong mga anhing na mga tatay, mga papa nga naningkamot pag-ayo para sa pamilya, suporta, pag-ampo, kabuhian sa matag pamilya. Mga igsoon, ang role sa tatay, sa amahan, is to give life and to generate life. Maghatag ng kinabuhi, and then makigtambayayong sa iyang kapikas, aron mahatagan og nindot nga kinabuhi ang mga sakop sa pamilya. That's the role of the father. Ningkamot ng taon, haligi, kabuhian, panginabuhi to support the family. Mga tao usab motawag sa pari ng father. Why? Spiritual father. Dili siguro ingon nga na may asawa, kundi we also generates and gives life. Ang inyong mga anak kamong bunyagan, yung mga apo nga bunyagan namo dinhi, mao ni ang gitawag sa simbahan nga taguangkan sa simbahan, the womb of the church. Kay kung dinhi ninyo dalhon ang inyong mga anak, mga apo na himugso, ang mga sakop sa simbahan pinaagi sa bunyag. Ang pari usab nagpakaon sa mga tao through the Eucharist, sa atong pagkalawat, sa atong pagsimba, spiritual food alang sa atong kalag. Ang pari usab gitawag ng Father because we forgive sins through confession. Sa inyo papangumpisan, Father, pasaylo ako, and we give absolution, forgiveness. Ang inyong mga anak nga magminyo, mahiusa sa gugma sa sakramento sa kaminyoon, we also unite them in the sacrament of marriage. Ang inyong mga masakiton nga bisitahan sa pari aron Santa Lana, we give healing gikan sa Ginoo nga mao ang maghatag kanato ng kaayuhan sa atong mga balatian. That's why you also called Father ang mga pari. Mga igsoon, kining maong imahin sa amahan nga ato karong gisaulog, ato iampo, pasalamat sa Dios gumikan sa ilang
all-out support paningkamot sa pamilya aron mahatagan og nindot nga future ang mga anak. Mga binati kong igsoon, dili sayon ang kinabuhi sa mga father, labi na ng pari. Lumalabay lang kami sa parokya. 5 years after, mubalhin na kami sa laing parokya. That is not easy. No, dili na sayon nga muna maminyo ka sa usa ka parokya sa usa lima ka tuig niya diborsyo, magbulag na po mo sa lain after 5 years, and that is not an easy life. No? So mao na nga we claim our right to ask your support and your prayers. Dili kami mulahutay, dili kami mo persevere sa among commitment without your support and without your prayers. Nabitaw pari nga nasipyat la dili mo nasipyat kun dili kanang mga na-viral sa wedding dito sa Dumaguete. Ako man tong classmate ang parish priest. Ang iniingon sa nako nga dili baya sayop sa simbahan, dili baya sayop sa pari. Overreactive lang ang mga tao nga ilang gidaot dito sa simbahan o mga pari. Why? Because matod pa sa istorya, kadto diay gikasal, supposed to be alas 8 gyud ang ilang wedding, unya naay lubong pagka 9:30 sa buntag. Na may ninang nga nakakita sa bulletin board schedule nga nasipyat siya pagtan-aw, dili man mao ang iyang gitan-aw nga pizza. Nagtuo siya nga ang kasal alas 9. So iya diyang gitawagan, iyang gi-inform ang katong mga hingtungdan, kaslunon, o guban nga entrante sa kasal nga dili man diay alas 8, alas 9 man diay ang inyong kasal. So mao to nga alas 9 na yung taon ni abot ang kaslunon. Unya diha naman po ang binatay. Sao naman sa pari, naglisod na ang pari sa pag-reconcile, kanana dito ang minatay, nagpaabot na, hapit na mo abot, unya nana po ang kaslunon. Ayom-ayom na lang sa pari nga makasal, pero pertin ng sukoa sa uban nga mga hingtungdan, sa mga sponsors, ang babae mismo, nag-post tayo sa social media. Mao na usahay nga, dili man kita kasiguro sa istorya, dito na sa social media, imong gidaot ang tao, imong gidaot ang institusyon, imong gidaot ang simbahan. Wala pa makatugad kung kinsay tinuod nga sahayop. Ni angkon ang ninang na ngayong pasaylo. Pasaylo ako, dili pari, dili simbahan, dili opisina mo isayop. Ako mo isayop kay akong gi-inform ang kaslunon nga alas 9 na ang inyong misa, ang inyong kasal. Mao to'y nakasipyat. And then we judge and we karabang ato gidaot ang simbahan ng mga pari. Usahay kuan lagi kanang nay bias, no, wala ta makatugkad. So mga igsoon, based on that, ang mga readings karong adlaw mao ni baluno nato nga pamalandong from the second letter of St. Paul to the Corinthians. Walk by faith, not by sight. Kay usahay kung dili kita mo panaw pinaagi sa pagtuo, wala kita'y paglaom. Dili kita mo salig, mawadaan kita pagsalig sa Ginoo kung we walk by sight, not by faith. Kung dili kita mulakaw, pinasubay sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Matod pa ni Martin Luther King nga faith is taking the first and single step even without knowing the whole staircase. Sagwa pa di mo makita ang kapiligro, wala pa di mo makita ang unahan, then we take the risk of taking the first and the single step. And that is faith. Walk by faith, not by sight. Kaya aron makasabot kita sa mensahe sa Ginoo, aron ato masabtan ang panginabuhi, ang atong paningkamot dinhi sa kalibutan. Sometimes we equate stability, happiness, and security with money. At bitaw, mulibot na sa atong lungsod, hamok na ang mga bangko. That means nga daghay kwarta. Napuno na ang mga bangko sa mga tao. Sometimes, we i-check ang atong investments, ang atong mga balance, ang atong savings, ang atong accounts, because we always equate security and happiness with material things and the investments that we have in the bank and the accounts.
Usahay mataranta ta, ma-stress ta kung ikunhod, kung ni minus na ang atong abot niya ng bulana, and then wala na tayo, murag, mawala ta sa paglaom, wala na ta sa gana sa kinabuhi. And that is not life is all about. Because kini nga pagbasa karon, matud pa sa first reading, si Ezekiel was in darkness, kay dito siya sa captivity sa mga Babylonian. Pero giingnan sa Ginoo, lakaw sa bungtod, kuha sa salingsing sa sidro, inaitanom, and then mutubo ang dakong kahoy, mamunga kini, mananga kini, mamungag daghan. There is hope despite of the darkness and trials in life. So naghatag si Ezekiel sa first reading karon ng pag-asa nga bisan tuod anata sa kalisod, anay daghang mga uncertainties in life, then we go on, we move forward because ang atong gisaligan ang Ginoo lamang. O si San Pablo sa iyang ikaduhang sulat ngadto sa Corinto, walk by faith, not by sight. Kay niapatan ni kalibutan, we struggle in this world. Sahay kanimo atong mabuhat ang atong gusto sa atong kalag, sa atong espiritu, magbinuotan, magtinarong, depresipyo, nganong kari magyong dalana ang atong masubay. That is because we struggle in this world. Evil and goodness is inside our hearts. Sahay gani, mapildi ang goodness, mapildi ang kapapaubsanon sa garbo in our hearts, and we struggle for that. So ingon si San Pablo, walk by faith, not by sight. Mausap kini sa Ebanghelyo na ang usa ka gamayng liso dili na to masabtan, motubo, mahimong dakong kahoy, unya dito nagpalandong o nidangop ang mga langgam sa maong dakong kahoy. That is the image of the kingdom of God. Gamay nga liso, gamay nga tanom na himong dako, mo'y naghatag ka nato og katagbawan o kahigpitan. Walk by faith, not by sight. Makapasaylo ka sa imong isig kaingon if you walk by faith, not by sight. And then you move forward and you can move on easily. Bisan tuod og masakitan ka sa kasinatian nga dili maayo, because you walk by faith, not by sight. Let me finish my reflection with the prayer of Saint Teresa of Avila. Mingon si Saint Teresa of Avila, let nothing disturb you, let nothing frighten you. All things are passing away. Mulabay lang ang tanang mga butang. God never changes. Pagpailob, patience, obtain all things. Whoever has God lacks nothing. God alone suffices. Igo na ang Ginoo sa atong kinabuhi. And that will become us peaceful and secured in life if we have God in our hearts. Palihog manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan ang magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usa kinaaya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagakikan siya sa amahan ug anak, dungan sa amahan ug sa anak, sa isimba siya ug ihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga lawas,
ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga nagtisok sa liso sa iyang gingharian, nagpatubo niini sa paaging katingalahan. Sa matag pangamuyo, muingon kita, patuboa kami, Ginoo. Patuboa kami, Ginoo. Ngang simbahan, mahimuuntang matahom nga silunganan sa gugma ug kaluoy sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Patuboa kami, Ginoo. Nga piliyon unta sa mga pangulo sa kanasuran ang malinawong paagi sa diplomasiya diha sa pagresolba sa nagkadaiyang komplekto sa teritoryo o polisiya. Magampo kita sa Ginoo. Patuboa kami, Ginoo. Nga hatagan unta nato og dakong bili ang mga gagmayng liso sa mga maayong buhat kay kabahin kini sa atong panaw isip sinudo nga simbahan padulong sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patuboa kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton makakaplag unta silag kahupayan diha sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patuboa kami, Ginoo. Nga sama sa mga langgam nga nakasalag sa kahoy sa mustasa, ang mga kalag sa nangamatay makadayon na sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Patuboa kami, Ginoo. Mahigugmaong Amahan, kahibulungan ang gahom sa imong gugma. Hiusaha kami ubos sa landong sa imong pagamuma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining sakripisyo nga atong gihalad, dawaton nata sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nanta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoong Dios, nining pan ug bino, ihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag,
ang santos nga misa magbago unta sa among kusog, maghatag kanamo sa kaayo sa kalagog lawas kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunay ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon, nga magdaig magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinagi sa iyang pagkatao, giuli niya pagkamatarong sa tao. Pinagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niyang dalan, padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi sa iyang pagkaya, balik kanimo, diha sa himaya, giablihan niya lang kanamo, ang mga ganghaan sa langit. Ug busang mga anghel sa kalangitan, nagdaig sa imong himaya, nagduyog sa tanan mo mga santos, diya silang walay hunong nga awit sa pagdaig. Santos na Ginoo, puno ang langit ug yuta. Ay kunang nagaan sa Ginoo, santos kayo ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag ni ining ato sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug dunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Nakalimutan ang nagtubo ka na
ang paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tugod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Antonieto ang among obispo, ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kami tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikong daygon o amo ikong himayaon pinaagi ni Yesu Kristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nga na kanimo magagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya hangtod sa kahangturan. Itudluan kita ni Jesus pagtawag sa Dios, sugatong Amahan, busa mangahas kita sa pagingon. Sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga ugiling mo kami. Itugyan sa palula, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kadunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo ang among manunubos. Ginoong Yesu Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw ang abuhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo.
Ato karong ipaambit, ipakita ang timaan sa atong panaginigsunay. Peace, kalinaw. Happy Father's Day. Sa Diyos siya nagawag, ikami, haluy kami. Kordero sa Diyos, sa kalibutan, ikami, haluy kami. Kordero sa Diyos, at tabi kami. Sagot sa lawas sa kinabing dayon kanang kalawat. Mga igsoon, kini mao si Kristo ang Kordero sa Dios, nagawagdang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo magamping kanato sa kinabuhing dayon. Amen.
Palihog manindog. Magampo kita, o Ginoo kining Eucharistia, timaan sa kayusa, makapadangaton ta dinhi sa imong simbahan, sa matud nga kayusa ug kalinaw, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manlingkod ang tanan. Tawag sa kasludon, ikatulong tawag. Jeffrey Mante Mangabon Jr., taga Montserrat, Dapa, Surigao del Norte, anak ni Jaime Mangabon ug Maribeth Mante. Buot makigminyo kang Geneza Herarcas Espil, taga Barangay Corregidor, Dapa, Surigao del Norte. Anak ni Martiliano Espil ug Irenia Herarcas. Kung adunay kakulian sa maong kaslunon, palihog pagpahibalo sa atong opisina. Pasalamat sa mga sponsors sa kapunungan. Holy Face of Jesus Crusaders, Catholic Women's ug Zona 1. Pasalamat sa mga donasyon, Tapuzo Family, Mr. and Mrs. Agustin Congreso and Family, Engineer Demelin Castrense, Engineer Pompeo T. Atelio and Family, Mr. and Mrs. Sumatra. Pasalamat sa donasyon sa mga buyak. Health Teach Siargao Nutrition Club Herbalife, Che Roaya, ato silang hatagan sa masipang pakpak. Sabdugang aniya sa Father Jerry. Sanglit Father's Day man karon adlaw, ang tanan nga misimba aniya dinhi sa simbahan nga mga amahan, mga lalaki diha sa pamilya palihog tindog alang niining panalangin espesyal nga pag-aampo alang kaninyo nga nihatag og panahon pagkugi para sa pamilya. O Dios, sa among amahan, sa imong kaalam ug gugma, imong gimugna ang tanang mga butang, panalangini kining mga lalaki, nga unta malig-on sila isip mga Kristohanong amahan. Itugot nga mosidlak ang ilang panag-ingnan sa pagtuo o paghigugma. Himuang nga kami nga ilang mga anak, sa kadunay magpasidungog kanila, uban sa diwa sa timos nga pagtahod. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Happy Father's Day. Palakpakan nato ang mga pamahan. Pasalamat sa tanan nga mga entrante sa atong liturgy karong buntangan ining atong second mass, sa mga altar servers, itong mga seminarista, Brad Louie, Mike, ug uban nga mga estudyante sa atong pagkapari, ug ang mga altar servers, ang atong commentator, lectors, ug MBG, o ang atong choir. Salamat sa inyong paghatag na panahon, labi na nining second mass. Kamo naghatag kanunay sa inyong talento para sa atong parokya, sa atong simbahan ug sa Dios. Kanatong tanan nga mitambong nining santos nga misa. Salamat kayo sa inyong panahon. Kanatong tanan daygon ng Dios. Happy Father's Day. Lindog alang sa panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo, Usab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan ng amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, dadon nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.